Malipayon ang cast sa bagong GMA Afternoon Prime serye nga makiling nga nakipiesta sila sa sinulog karong tuiga. Gawa sa paglingaw sa mga kapusong Sugboanon, may bisita usab sila din sa atong studio aron ipaambit ang ilang mga kasinatian. Makaubanta ang upat sa nailang Crazy Five sa makiling nga sila si Myrtle Sarosa, TJ Marquez, Royce Cabrera ug Christopher Martin. Sayran tagikan kanila ang mga angayang atangan sa makiling nga makita matag hapon sa GMA Afternoon Prime. Busa ubanan ta sila og mga adlaw sa alas 8 sa buntag dinhi lang sa GMA Regional TV Live. May mga kapuso ha, daghan kay salamat sa inyong pagduyog kanato sa Sinulog Festival o pag-apil, pagsalmot sa atong Kapuso Fiesta. Ubay-ubay yun nga mga Kapuso Stars no ang ni bisita nato dinhi sa Sugbo, mga cast sa makiling naapay sa abot kamay nakapangarap. Ug salamat kayo mga Kapuso ha sa kanunay ninyong pagsuporta and of course padayunon lang ginato ang pagtan-aw sa nagkalain-laing programa sa GMA Network. Sa gingon pa ni General Mercado na grabe, mainiton kuno kayong suporta sa mga Sugboanon ug padayon sa pasalamat sa suporta gyud og sa paghigugma sa mga Cebuanos sa atong mga Kapuso Stars. Pasalamat sa data sa atong mga Kapuso ha nga nitan-aw kanato sa ato ang live streaming sa Sinulog. Samtang mga Kapuso, ari una ta, mga Kapuso Stars, milingaw ni sa mga Sugboanon ha nga mihugop sa SM City Activity Center subay sa kasaulugan sa kapiestahan ni Senyor Santo Niño. Ato tan-awon pinaagi sa report ni Femari Dumabok. Nakisadya sa Sinulog Festival ang mga Kapuso Stars sa kinaham nga karakter sa abot kamay na pangarap ang afternoon drama series nga sila si Ken Chan ug Kazel Kinoche. Anaosab si Kate Valdez sa Shining Inheritance ug Joaquin Dumagoso sa upcoming Kapuso series nga Lilith Matias, Attorney at Law. Init nga gidawat sa mga Kapuso fans dihang misa ka sa stage si Joaquin ug miharana kanila. Giabibahan usab si Kate Valdez dihang misa ka siya sa stage nga gakanta ug milamano siya sa iyang mga fans. Mas nagkakusog ang hugyaw sa pagsud sa karakter nga si Zoe sa abot kamay na pangarap nga mao si Kazel Kinoche. Nakig-TikTok challenge usab siya sa pipila ka mga fans. Giharanan usab ni Ken Chan o Dr. Lindon ang tulo ka mga Cebuana nga gipasaka sa stage nga puros gikilig. Mapasalamaton ang upat sa ilang mga fans nga gadasok sa activity center ilabi na nga gipili silang ubanan inay nga mosaksi sa Sinulog Grand Mardi Gras. Thank you, GMA Regional TV, and Viva el Señor! Uban ni Ronnie Ariosa ug Clarence Gabutin, Femari Dumabok. GMA Regional TV Live.